اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mapiarkan sana kapipita mabang samia makapembantai si sangaya video tano pemangin tano siku Allah Rabbul Alamin batano dan miraut siku bulan Ramadan maka pamuasa tano maka panambayang tano tarawih maka pagamal tano himanto na ibu alambaon mabang samina koko mapat gawi Allahu Akbar. Oreno tu mabang samina ayan discuss tano nagyang ato hadith apiano tulo Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu amiyan nagyang ko Rasul sallallahu alaihi wasallam adini antaroon atigana inna ahadakum yujma'u fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Maana niyan na gyang ato hadith ay discuss yan na gyang ato ki pangkato ki adna ko manusia. Mata-mata natin ko Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kisar kanong na 40 gawi sa tiyano ina iyan na nutfa. Na oriano 40 gawi ina ikadu 40 gawi ina alaka. Na ikatalawa 40 gawi ina mudghah. Yamana to ang atua nutfa na gito so pagka amana niya na maputi rugu pagkapuon si iko karuma ina 40 gaw iko tiano ina nagito ni masusuayan na 40 manggaw ina pumbaloy amari ka rugu maalang-alang na 40 manggaw ina pumbaloy mana may to mudra mana mudra nagyang to pa maku pagamian kaminsangari may tamarugu. Gitu ang oteka 40 gaw inaro dumba pangatatago isa mata 5 na amay ko mapupus ang oto 40 gaw ikatlo 40 gaw inagitoy roden desisyon so ka pensiri ron sa napas na upama ko maulog ang oto ikaugat askan yan na dapat telo ka 40 gawi mana dia pun mapatulan kagaya ngo tu telo 40 gawi na patulan to na upa mako di pen mapatulan na lumiw ang to wata na kenapa manusia na di keriku na di kakapan na di kesampean pelebang akal bang ayak ko kumanya na rogo ay nilabang. Na upman umipan si rundaan so napas yan. Amagda mamaugat akia keuga ngot wawata ikaugat yan. Na eman no to naming ipan si ron so napas. Na umulog na lagit po malataw. Akarigo ka kekapan ka, kesambayangan ka, kilebeng ka. Amya sunat-sunat pena kepaya pakapagakikaan. Na kapag kailangan na kabtu sangaran. Yan na ninam tema na may pangulalan ka o pamako ba kedudus kaulog ang otay kaugat. Kaya pansiran sa napas. Namay kumapatulan na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fayab'atsullahu ilaihi malakan na nasugunu Allah siarkannya na malaikat. Naya siya butro na adong sa
maasain ang malaikat siko umani matris o mga bay. Fayanfukhu fihi ar-ruh na ipensir-sirkan niya ng auto niyo. So pada mga riwayat na kira ko na may patulan so ikaugat. Napakauman sa mga malaikat na ipagyupiran sa ang auto ay kaugat. So napas na si ipakapuon sa ngayon na siya. Kaya emana niya may ko ipensir so napas kumano siya na siya pakapuon. Na may makumbatud no na patay na siya mapakaliw. Sa na siya. Nagyang ito niya wa ini pansiro na pada ng niya wa inadino Allah. Nagyang ko na ito malaikat aasay no Allah na di niya kato no mama o babay ang ay inadino Allah. Karena ito subuh so Allah matao si sang ito ikauban. Nagyutod ni kandisisyon ni Rono anto na ibunta lang ito pagadanan no Allah. Manasad sa kabaya wala ang mapumbuntal yan. Mata ida manusia, kenapa matai, maito, maputi. Ito na yung mga anggota yan. Nauriyan yan na maganda mambuo. Ano di kipan si Ronapas, isang ito ikaugat. Na maganda mambuo mo gat na may kuuk-kuuk sa ikaugat yan. Na pada niya sunat-sunat na makakenduri. Na may kung makakenduri, mapakenduri ang nangat ay kaugat yan, skanian na gusti karoman yan, panalamat sira ko Allah. Na pangniran ko Allah, uya gino Allah ang ay kaugat. Na ayaw may mabaluya ukuran yan, na sumapiya. Pagkaumpiya siya kanya. Kau bakalo-kalo na unutan ukuran ang ato doa. Mapangniran na karumaya, gugyang ato kanduriran. Ora fayu'maru bi arba'i kalimat. Yang ito isurat na nga ito pat. Pagkanero na bikat bi rizqihi. Di seden ni isurat ni kala kay ito rizki niyan. Aloto yan kung kapagitaw niyan sa isang dunia. Ay kadakla mapumasan niya na trak, kudi na mapembalay niya. Kaso Allah yung beabad. Karina na so Allah yung beabad ko rizki. Ay mana nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Yan ni katero Allah sa Quran. Sa kami atigo Allah yung beabad kira ko kapagintay si sakay dunia si iku rizki ra. Na mana to na pamako sa kala makuang kaon na pangin syukur ka ko Allah. Na upano may to ang makuha kaon, nasibar ka, kagyan na ni ka ba ya Allah, ay magkanyan na ka. Na emanaw to, mabang sa amin na sikapan basta tiyanoy na ka na mingi surat na dun. Ang ito akala arisking ka, gusto ka ito yan. Naibuasangan kay man to, sisi ka sa dunia na mabanugan ka ang ito mingi surat. Wanda nga kato. Na nakakuha ka, relax ka, asara pelubaan ka, nakakuha ka. Kanggal bekasangan kau ripno Allah. Nah, ikadua surat wa ajalihi. Mana niya na katinga sa dunia. Pira ragu ni mapagumor kasi sa kay dunia. Na piyagumor ka onday ka kapetinga. Ngayon na nga makapagamal sa talo to paamal. Kadi nga kataan onday kapetinga. Ikatalo surat na wa amalihi. Ito na ang mga day gagal kasi sa dunia penambayan ka, pemuasa ka, entah ka pemberadusa ka, isurat ro. Nah kenabar ka ini tegel. Aba pia kebaya ka magamal na ini surat na pemberadusa ka. Di kagia mati kapan ada nanu Allah nakatawan bu Allah. O antu na ay penggalbakan ka. Nah ini surat. Ini surat. Kanda nga katawan ng Allah, ito na ipangalbakan ka na para hujyanan aso Allah na pagkagagana, aso Allah na lambas so katawan niya na. Ini surat. Na benar. Kagi nga ito may susurat roong, ako may susurat ko lahol mahfud, na lamo na di nga manggalbak na i-compare sa ang ito ni surat na ay nga malagi din.
Melagi din, upama ko sa nori penwala na bara sambayan, na ubaga din kile ang ato may surat, na may surat to na bara sambayan. Na upama ko bara dusa, takaw, na kile nga ba na may surat to na ay may surat to na bara dusa, takaw. Mana niyan mga bangsa miya, mga uri penwala. Na kataw bu Allah tayo paggalbakan. May kapatay surat na wasakiyun aw sa'id. Maneno mga day, mapipiaginaw nga sa nga mag-uuntong ka sa kapipiaginaw sa kay dunia at kamar ta kay opor. Nagyan ni Fatima na isurat. Napiya kauriyan no Rasul sallallahu alaihi wasallam. At tiga na so isar ka no na pagamal sa amal ko surga, panambayang, pamuasa, langon ng mga pipiaman. Napungal ba kanya? Fayasbiqu alayhi al-kitab. Allahu Akbar. Fayamalu bi amali ahli nar. Na nakagyagyan tuwa ko na kapusang ko umurya na may kumamalokas din na makapungalbag sa ipakanarakayan, makapambaradusa. Na rong kapantagya kapatay na may kumatay na tao ko naraka. Kagi ay kapusang ko umurya na marata. Emano tumabang sa amin na kinabunutok man inito. Katawa ng Allah agi ang puso yan. Nagyan ang tuwa din niya kapagamal sa amala mapiyas isang kadunia na adong basta gagabunan niya sa sekreto. Marsika ni atago, marsika pamikiran. Apiyas kanya na di magamal sa amala mapya, di manambayan, di mamosa, nakakiadong po gagabunan niya si iya, marata agal bakyan, na aron ina po so Allah. Ang kagay patut ko Muslim na makaplagid so alaniya ago sarai. Mana niya nagyang otoy papayag ka na dapat na lagi do'y susulan ka. O po na, bara sabay nga, bara po sa ka, pabulay ka sa masjid na, takinubabis ka, miya karsirti ko puso ka, daabaw lina nga paratiya. Nas ikapus umor ka si sama tuwa. Kang baradusa, nas ikakulong kunarak. Nagyan ni dapat ta ikalk o Muslim. So Rasul sallallahu alaihi wasallam, miya panutulo Aisha na, montod gumanat lalakaw na iya duanian Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah di klik-klik ko puso na istidyan sa puso akan si ko agama. Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala taati. Ya Allah di gira-gira si ko puso na sayang kagawi sa puso akan si ko mga sambayang, mga puasa, mga amala, mga pipian. Pia kaurianon mambu Rasul sallallahu alaihi wasallam ang tua so isarkan wa tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam ya la ya'malu bi amali ahli nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira. Maka pembaradusa ang tua tao. Berat nakaudan na baradusa. Ibaradusa may kapangodan. Tama sa danap miyak karani-rani ko na. Naurian yan na fayasbiqu alayhi al-kitab. Ada bersama sa surat ro. Wa ya'malu bi amali ahli al-jannah fayadkhula. Amay kumalokas din na magadin matay na makagalbog sa agal kay pasurga yan at tawbad ang nisarelasi ko Allah Rabbul Alamin narong kapantagya kapat Allah. Imana niyan na yanan mamuso benar ko di baradusa na maalam puso. Nakatawa nung Allah magtua kabubaliw niya na di baradusa na maalam sa puso yan na bisa ba pro na ito fikuno Allah sa katawad ito fikuno Allah sa kapang ni sa relasi ang kanyan na si ikapos umur yan si sama tua ada ba niya kapang umunutan ganon ipaglintan si Allah ganyan kapag Ramadan so mga baradusa na ipasiro ng puso yan na nakatubad. Kaya sa kudan dosa ka, dapat na mosok ko, tubad ka si ko Allah. Sa tanang butang ko isa niya ka, mga pangsami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.